since 2016, eye solution, bigyan ako ibaylo sa uban mga eye drops. So, kada adlaw din ko magbutang sa eye solution. Then, kung sakit akong mata, akong ibutang. Then, kung maabot ang time na eye solution, maabot ang time na kanang si basa, akong patakan, dayon, nag-time dok na nabantayan ako nga ang kaning mata na ko nga kanang nadagan sa itong. Oo. So nalighten na gid siya karon dok. Nalighten na. Kaning eye solution. Wow. Kay mo cover naman dato kay diri na magid siya sa itong. Pero karon gamay na lighter. Nagkawala na siya, nagkahalap na. Nagkahanap. Wow. Peneil Oclida, upper Nandangwa, Banilasag, 60 years old. Sa balay lang, katrabaho.